Mayong adlaw katawhan sa Dios Archdiocese sa Osamis. Adlaw karong Miyerkules, Nobyembre 16, 2022. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa ato nga mga provincial employees. Karon ang probinsya sa Misamis Occidental gasaulog sa ilang ika-93 kasumaran isip probinsya sa pagtukod sa probinsya sa Misamis Occidental. 93 na ang edad sa atong probinsya. Ihingkod na kayo ang atong probinsya. Busa, salamat sa mga activities o ako malipayon kaayo tungod kay ang ato nga mga activities doon nagyoy religious dimension. Ingon pananglitan sa pagsugod, klaro gyud ang kalambigitan sa kasaysayan usab sa probinsya nga anaapod ang nalambigit usab ang espiritual nga kinabuhi. Una sa tanan, ang Birhen sa Kuta, ang simbahan sa Jimenez o ang shrine dito sa Kaluya sa Sapang Dalaga. O daghan pa kaayo nga mga istorya nga adunay kalambigitan sa probinsya pero dako og kahulugan sa espiritual nga kinabuhi. Mao na nga gisugdan gyud na, gibuksan nya gipanalanginan niadtong Nobyembre 2 o mapasalamaton kayo ako nga doon nagyoy religious dimension ang kasaulugan sa pagkahimugso sa probinsya sa Misamis Occidental 93 na katuig ang milabay. Nini karong adlaw ako di ay nga i-greet si Ma'am Jocelyn Cañada nga gasaulog siyang adlaw na tawhan ngadto ni Ma'am Joy, happy birthday. O ako po nga pasalamat sa katawhan sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental sa ilang pagsaulog, sa ilang piyesta niadtong Sabado, Nobyembre 12, 2022. Daghan kaayo ang nagpreparar og mga pagkaon samtang ako milabay padulong sa simbahan sa Katipunan. Daghan gyud kaayo ang galutog litson. Salamat kay ilag yung gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria, ang inahan sa kanunayng panabang. Unya, nalipay pud kayo ako tungod kay ang mga batan-on uban ni Ma'am Jane Pardillo mao gyud ang miawit o nindot kaayo ang ang choir sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Busa ngadto sa pundok nila ni Ma'am Jane Pardillo, salamat kaayo. O tabangan nato ang kay hapit naman mahugno ang kumbento, ang rectory sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Busa akong hangyoon si Father Loloy Balbuena nga paningkamutan na usab nga mausab ang balay, ang rectory dina sa Katipunan, Misamis Occidental, ang balay sa pari. Luoy gyud kaayo kay wala na gami mangadto, wala na mi mungaon dito kay nahadlok mi nga mahugno. Mao na nga akong hagiton ang mga batan-on nga tingali muhimo na tili lang og Christmas carol unya atong paningkamutan nga atong matabangan sa pagpabarog sa rectory kon kumbento sa pari dina sa inahan sa kanunayng panabang mission station sa Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Ang ato karong ebanghelyo nining adlawng Miyerkules, Nobyembre 16, atol sa kapistahan ni Saint Margaret of Scotland o ni Saint Gertrude, Virgin, hinautunta nga ato mahinumduman nga atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya misugilon si Jesus ug usa ka sambingay ngadto sa nakadungog niini. Niadtong tungura hapit na si Jesus moabot sa Jerusalem
ug nagunahuna ang mga tao nga hapit na mo pakita ang gingharian sa Dios. Busa miingon siya, may usa ka tawo nga harianon nga miadto sa usa ka layong nasod aron himuong hari, ug unya mo pauli siya sa ila. Sa wala pa siya mogikan, gipatawag niya ang iyang napulo ka sulugoon ug gihatagan niya ang tagsa-tagsa kanila og kwartang bulawan ug giingnan sila, ipatigayo ninyo kini samtang wala ako dinhi. Apan gikasilagan siya sa iyang mga katigulungsod, busa nagsugo silang mga tao pag-apas kaniya aron sa pag-ingon, dili kami gusto nga kining tawhana maoy maghari kanamo. Apan siya nahimo gayong hari ug unya mipauli. Ug gipatawag dayon niya ang iyang mga sulugoon nga gihatagan niya kwarta aron hisayran niya pila ang ilang ganansya. Ang una miadto og mingon, Sir, nakaginansya akog napulo gikan niadtong puhunan nga imong gihatag kanako. Ug mingon ang tao halangdon, maayo, buutan ka nga sulugoon. Sanglit kasaligan ka man sa gagmayng mga butang, piyalan ko ikaw sa napulo ka syudad. Miadto usab ang ikaduhang sulugoon ug mingon, Sir, nakaginansya akog 5 gikan sa puhunan nga imong gihatag kanako. Ang agalon mingon kaniya, piyalan ko ikaw sa 5 ka syudad. Ug ang katulong sulugoon miadto kaniya og mingon, Sir, ani ang imong kwartang bulawan, giputos ko gayud kini sa panyo, kay nahadlok ako kanimo tungod kay ikaw istrikto ra ba kaayo. Nagkuha ka sa dili imo ug nag-ani sa wala nimo ipugas. Ug mingon siya sa iyang sulugoon, wala kay hinungdan. Gamiton ko ang imong kaugalingong mga pulong sa paghukom kanimo. Nasayod ka man diay nga ako istrikto kaayo. Nagkuha sa dili ako ug nag-ani sa wala ko ipugas. Ngano nga ang akong kwarta wala mo man ideposito sa bangko. Madawat ko unta kini nga may tubo sa akong pagbalik. Unya mingon siya niadtong nagtindog didto, kuhaa ka ng kwarta nga anaa kaniya ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo ka kwartang bulawan. Mingon siya kaniya, apan sir, doon na siya napulo ka kwartang bulawan. Unya mitubag siya, sultihan ko kamo nga ang tanan nga anai iya dugangan, apan siya nga wala gayo iya, bisan pa ang jutay nga anaa kaniya kuhaon pagayod. Nan karon mahitungod sa akong mga kaaway nga dili gusto nga ako maghari kanila, dad-a sila dinhi og pamatya sa akong atubangan. Si Jesus misulti niini ug unya mipadayon siya ngadto sa Jerusalem nga nag-una kanila. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Si San Pablo sa 2 Thessalonica kapitulo 3 bersikulo 7 hangtod sa 12 gahisgud-gud siya nga ayaw pakana ang dili mo trabaho. Nindot yung kayo nung sulti ni San Pablo, no? Muna nga kadausa nato, nakadawat og talento. Kadausa ka nato, nakadawat og bulawang nga kwartang bulawan. Og importante kaayo nga kini atong gamiton sumala sa intensyon sa Ginoo. Sa may intensyon sa Ginoo nga ang atong pagpuyo dili kita magkalisod-lisod. Nga kita mutrabaho gayod. Muna nga ikaw maayo kag lawas aron mutrabaho ka. Muna nga mutrabaho gyud ta. Muna nga kun dili nato gamiton ang ato nga enerhiya aron kita mabuhi, na dili gyud ta maayo. Ang tanan manggod, muna ang uban pod maulaw nga mutrabaho. Labi na kun ang trabaho kining dili ba murabag nagtuo siya ba nga dili dungganan. Nahinumdum lang ko og kining usa ka tao nga isiya usa ka maninilhig sa usa ka sweeper sa usa ka eskwelahan. Nya doon na siya anak nga nag-eskwela dito sa mga eskwelahan. Usahay kining sa gamay pa ang iyang anak murag ibuli kay lagi ang iyang anak ang iyang amahan usa ka magsisilhig lang taon sa eskwelahan. Nya kining iya yung gipabalhin ang iyang anak sa usa ka laing nga eskwelahan ug iyang giingnan nga ayaw isulti nga ako usa ka tiglimpyo lang sa usa ka eskwelahan. Nya iya yung gipa-eskwela pero ang iya daing anak nalipay primero tingali murag naulaw pero later on naka-realize nga usa day ka dungganan nga trabaho doon na gyud ay dignidad
ang trabaho sa iyang amahan o gayang amahan, doon na po'y dignidad. Laktod nga pagka-istorya, ang iyang anak nahimo nga usa ka abogada, kay babae man to. O sa diha nga mihimo og pakigpulong ang iyang anak, mingon siya, salamat kaayo sa akong amahan. Nga tingali naulaw siya nga magpahibalo nga siya usa ka maninilhig lang sa usa ka eskwelahan. Apan tungod kaniya akong nakita ang pagka matinud-anon nga mualagad. Ug tungod niini ako nakahuman tungod kay ako mang nakatunan gikan kaniya ang bili sa pagpang-alagad. Hangtod nga ako karon nahimo na nga abogada. Ug kining akong pagka-abogada, ako kining gihalad sa akong amahan. Ug akong tawgon ang akong amahan aron mutindog, aron musaka dinhi sa stage, kay ang inyo nga pagpasalamat, ang inyong pagpakalipay kanako, dili man kini ako gayod, kay ang inyong pagpalipay kanako, ato gayod nga ipahalipay ngadto sa akong amahan. Busa iyang gitawag ang iyang amahan, ug ang iyang garland, iyang gihatag ngadto sa iyang amahan. Ug iyang giingnan ang iyang amahan, ikaw ang hinungdan, ngano nga ako nahimong usa ka abogada. Mihilak ang amahan, migakos, ug diha miingon ang usa ka anak nga abogada, kung wala ikaw, papa, dili ako maingon niini. Dili nako ikaulaw nga ikaw usa ka ubos nga trabahador, pero sa imong pagkaubos nga pagkatrabahador, adunay ligdong o kinabuhi ang imong pagkatao tungod kay imong gihimo ang imong trabaho nga puno sa gugma. Busa namakpak ang katawhan ug nalipay sila nga aduna di ay miila nga bisan sa kaubos sa iyang amahan, pero iya gyapong gipasidunggan. Laktod nga pagkasulti, iya gyud nga gidawat ang usa ka talento nga bulawan nga salapi ug kini iyang gipatubo ug bisan sa mga kalisod, bisan sa mga kaulaw tingali sa maot nga katilingban nga muyamiid ug mopanghimaraot tungod lagi kay siya anak sa usa ka maninilgig sa eskwelahan, apan kadto maoy iyang nakahatag kaniya og kusog aron siya mopadayon sa pag-eskwela. Unya bisan kun wala na lang siya mulalis pa siyang papa, nga gipabalgin sa eskwelahan, misugot na lang siya, pero iyag yung nakita ang kamatinud-anon sa iyang amahan, nga mihalad sa iyang kaugalingon, alang silang kaayuhan. Ug mao kining akong ipasabot sa talento, mao kining akong ipasabot sa gasa nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Sama nga ang napulo ka mga sulugoon nga gipatawag sa usa ka hari, sa wala pa siya mulakaw, gihatagan sila og tagsa-tagsa ka kwartang bulawan o giingnan sila, ipatigayon ninyo kini samtang ako wala dinhi. Invest this while I am away. O gihimo gayud sa ebanghelyo karon nga dili gyud nato taguan ang atong nadawat nga talento gasa gikan sa Ginoo. Kay kun ato kining tapigan, dili nato gamiton, mamahimo kini hinuon nga durman o mahitabo nga dili na hinuon nato magamit. O busa ato gayong gamiton ang ato nga mga talento. Ingon panalitan kung ikaw naa ka sa kapilya, maayo ka nga mo gitara, kinahanglan gyud nga imo ka nang gamiton ang imong gitara. Pag-gitara, kung kabalo ka mo kanta gyud. O doon na po'y gitahasan nga maayo nga mo facilitate aron ang hanay din sa kapilya nindot kaayo. Na itaw mo na yung mga tao nga imihimong leader. Palitan ron, doon na presidente, doon na po'y kining usa ka maninilhig, doon na po'y naa sa choir, naa po'y mo gitara, naa po'y mo andam pud og pagkaon, naapod ang kining musuroy aron mo facilitate aron iniguman sa kasaulugan, doon na sila'y makaon. Sa to pa laktod nga pagasulti,
doon na kita'y tagsa-tagsa ka talento, tagsa-tagsa ka bulawang salapi nga nadawat sa Ginoo ug ato kining gamiton. Usbon ko pagsulti ang gisulti sa the word. In other words, niingon din ni God's gift is meant to be invested and shared and not simply to be kept in a secret place. There is a risk involved, but if we don't take the risk, we lost the opportunity to become the persons God wants us to be. Muna nga, gamiton yun nato ang atong talento sumala sa gusto sa Ginoo nga ipabuhat niini. Ako bitaw, maingon magyud ko nga, wala man yun ko'y skill. Dili man yun ko kay balo ka ng mga atong una sa gamay pa ko, elementary, doon na may pabuhaton matag kining waste basket. Hiwi yun na pirming akong kuan yun. Dili yun tarong. Pabuhaton po mig kining, unsa po ito buhat na mo, kanang akong mga project, bugo, di yun ko kibalo ana, wag yun ko ana, pero dili panghambog, musulti ko. Muna mo, ang akong talento tingali, sulti. Muna nga, ako sa kanunay, miabot na og 5 ka tuig ang atong paghatag og pamalandong. Muna nga, gipadayon nako sa pagkatinuod biya, kapoy biya, nga muhatag sa pamalandong. Pero kay kining permi na gyud ka, kung daghan pa kag hunahon, lisod. Pero ako gyud ning gipaningkamutan tungod kay maumini ang talento nga gihatag sa Ginoo. Maumani ang gasa nga akong nadawat nga mutabi gyud ko, tabian man gyud ko. Ako gyud ning paningkamutan nga gamiton nako ang akong pagkatabian dili aron pagdaot sa katawhan kundi aron pagpakuyanap, pagpalapnag sa kaayuhan nga ang gisubayan, ang gisukaranan mao ang pulong sa Ginoo. Mao na nga ato gayong gamiton ang atong tagsa-tagsa ka talento sumala sa gimbutan sa Ginoo. O kung ikaw mayog pangamot nga mohimo og mga skills ato kining gamiton aron ato nga mapatubo ang gingharian sa Dios. Pero kung ikaw usa ka kapanday unya maayo ka nga panday, ay lang pud og pangayog dagko na gyud kaayo nga suhol kay kinabitang kung mangayo ka pirmi og dagko gyud kay suhol, dili ba yun ta madato o kining dagko jud kayo kay doon na po'y mahitabo sa atong kinabuhi, sa atong pamilya, sa atong banay. Pero sakto-sakto lang, panalangin tas Ginoo. Muna moingon ta nga, mahal na po ning mga panday ron. Oy, kana, skills man na ninyo. Mi tahod ako o miila. Pero hinaot nga, dili lang po ninyo dako taason, dako po kaayo ang inyong sweldo. Kada adlaw, lopi pag mga maestra ron, lupig gud yung daily wage sa intawon private schools, lupig pa sa mga karpintero karon. Nya mo na nga dili lang pa kayo dakuon kay lisod ang mga maestra in town sa mga lungsod pero may adlaw 405 pesos pero ang karpintero 700 pesos ang adlaw. Luya no ang mga maestra ga-eskwela, ang mga karpintero kanang skill man lang na, pero tingali, ang akong punto mo ron yun nga, ato lang ipahiluna, kay kung kita mukuha galig dagko na pud kaayo, kining igo-igoon ramon pud na sa Ginoo. Igo-igoon, nga hanto dunay maigo, na ikanoy matiko-ko, muna nga, atong paningkamutan nga, doon na makatabang ta sa usag-usa, aron, mapatunhay, mutubo, ang grasya sa Ginoo, dina sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi ug atong napatubo ang iyang gingharian tungod kay ato mang gidala ang gugma ug kaluoy sa Ginoo. Gugmag kaluoy ha, kanang tabangan nato, dili lang po nato patasan kaayo ang pagpaningil sa atong kada adlaw nga sweldo. Sanglit ang mga ginikanan nakadawat man og responsibilidad sa ato pa di ay sa maong responsibilidad ila pong nadawat ang bulawang salapi, ang gasa gikan sa Ginoo. Muna nga, kamo gipili nga mamahimong asawag bana, tungod kay nakita sa Ginoo nga kamo sibo ug tukma. Pero usahay lagi tingali, kanang dili tingali mo
mo gahang-gahang na tingali usakay, dili na tingali kayo sibo, pero inyo yung gamiton ang inyo nga gasa nga mo tukma og musibo gayon. Muna nga ang inyo nga pangalagad is banag asawa, inyo yung ipatubo pinagi sa inyong pagminahalay sa usag-usa. O ang inyong pagminahalay sa usag-usa, makitaan sa inyong mga anak, ug tungod ni ini kamo mao ang buhing saksi sa mga pagtulunan nga ilang makatunan. Tungod kay ilang mang makatunan nga ang ilang mamagpapa nahigugma sa usag-usa, busa sila usab nahigugma sa ilang mga ginikanan. Importante kay sa mga ginikanan kining gitawag og presensya. Pinaagi sa inyong presensya ang inyong mga anak, inyong natudloan. Pinaagi pod sa inyong pagsulti ang inyong mga anak, inyo pod nagigiyahan. Muna nga ang mga ginikanan, importante gyud nga there should be no absentee father or mother in the house. That parents must be present. Importante gyud kaayo ang presensya sa mga ginikanan o sanglit kamo ang nakadawat o gasa sa pagkainahan, gasa sa pagkaamahan, inyo gyud nga tudluan ang inyong mga anak. Pero ang mas maanindot nga pagtudlo kanila sa inyong mga anak, mao gyud ang presensya, ang inyong pagminahalay, ang inyong pagsinabtanay, ang inyong pagpinasayloay. Kay kini mao ang buhing saksi nga ilang makatunan sa mga anak tungod kay ang ilang mga ginikanan maoy usa ka presensya tungod niini sila makakaton gayod kaayo. Salamat mga ginikanan, padayon kamo sa inyong pagminahalay ug bisan lisod ang kinabuhi, pero ipakita gayod nga kamo dili mo surrender ug ipadayon ang paghinigugmaay hangtod sa kamatayon. Congratulations mga matinud-anon nga inahan, matinud-anon nga amahan. Congratulations gihapon niadtong nag-struggle, niadtong nalukapa, pero paningkamot nga mutindog isip inahan, isip amahan. Akong usbon, dili man ta perfecto nining kalibutana. Kung nasayop, mutindog kita ug muila sa atong pagkamasalaypon. Kaya ang Ginoo mas muhatag pa sa grasya niadtong tawo nga muila nga siya nakasala. Busa padayon mga ginikanan ug paningkamot nga ato gyud nga mahatagan ug ugma ang mga anak kay sila mismo ang muhandom sa inyong kaayo, sa inyong pagkainahan, sa inyong pagkaamahan. Ang mayong balita nga mao ang pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Timpo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako ding istoryahan na akong isulti ha. Nga gikan atong Lunes, Nobyembre 14, 15, 16 o 17, wala tingali mga kaparian dinhi sa Dupim, sa Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan ug Marawi. Wala dinha ang inyong mga kaparian tungod kay aduna kami convention. Anaa kami karon dinhi sa Bibang Hotel sa Dipolog City, Zamboanga del Norte. Muna nga atong iampo ang convention sa mga kaparian kay importante kini aron mahatagan og kusog. Importante ang panagtagbo sa mga kaparian aron mag-istoryahanay, mag-exchange of notes aron makasabot sa mga panghitabo sa kinabuhi, panghitabo sa ato nga katilingban, panghitabo sa simbahan. Ug tungod niini mutubo kita sa ato nga mga pananaw, sa ato nga pananaw sa katilingban ug maka-adjust kita unsay mayong buhaton aron mahatukma ang ato nga pagtubag sa mga gikinahanglan sa katawhan. Muna nga dunay panagtagbo sa mga kaparian sa Dupim nga gihimo diri sa Bibang Hotel, Dipolog, Zamboanga del Norte. Hinaut unta nga ang katawhan moampo alang sa successful convention of the Dopim priests.
ang pangaliha sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Usbon ko, salamat sa host diocese, si Bishop Severo Caermari sa Dipolog, ug sa tanan nga mga kaparian sa Dipolog nga maoy ni host. Ang sunod ni ini kay tingali dopi man, humana man ang pagadian, humana pod ang Dipolog, tingali usamis na pod. Tingali sunod tuig, usamis na ang sponsor. Busa salamat mga obispo sa Dopim, sa Dipolog, si Bishop Severo Caermari, sa Iligan, si Bishop Joey Rapadas, sa Pagadian, si Bishop Bong Lunas, sa Marawi, si Bishop Edwin de la Piña, of course, din sa usamis ang inyong sulugoon, si Arsobispo Martin Sarmiento Humuad. Dopim, Dipolog, Usamis, Pagadian, Iligan, Marawi. God bless. Mabuhay tayong lahat.